Maanindot kaayo ang atong kasaulugan karon gikan sa atong pagsugod o hangtod nga niya kita sulod sa inyong o atong maanindot kaayo nga simbahan. Sa katawhan sa Barubo, congratulations alang niining maanindot nga proyekto nga inyong gihimuon. Makadasig kaayo ang atong mga pagbasa karon. Tungod kay naghisgot kini bahin sa usa ka Dios nga naghimo og usa ka kasabutan sa iyang katawhan nga Israel. Og gihimo ang kasabutan dili tungod kay ang Israel usa ka perpekto, usa ka maanindot og pinakadako nga nasod sa tibuok kalibutan. Matud pa diha sa basahon sa Deuteronomy, Israel is a very small nation. Apan gipili siya sa Dios og naghimo ang Dios Yahweh og kasabutan kaniya. Dili tungod kay siya ang pinakadako nga nasod. Gipili siya kay gihigugma siya sa Dios. Nganong gihigugma siya sa Dios? Dili sa iyang mga kalidad. Gihigugma siya sa Dios. Ngano? Tungod kay gihigugma siya sa Dios. Kita, kung pangutan-on kita, kamo mga magtiayon, nganong imo mang gipakaslan kining imong kapikas ni adtong panahon sa inyong kasal. Doon na kamoy mga rason, dili ba? Tungod kay buutan siya, no? Tungod kay nindot kaayo og barog, tungod kay lig-on kaayo og tuhod, maayo mo dula og basketball, kras kaayo nako ni sa una. Unya ang lalaki mo ingon, gihigugma pakasla nako kini siya tungod kay nindot kaayo og hitsura, pula-pula og apil, manggahon. Pero pag abot sa 50 ka tuig, manggahon pa ba iyang aping? Mura nagtinostos nga tabako, no? O kung mga laya na kining tanan nga mga rason sa atong unang desisyon sa pagpili kanila, ginaingon nga ang gugma mas tiunay. Tungod kay wala na siya magsalig kung unsay iyang mga nakita sa gawas. Ang atong Ginoo na higugma kanato, not for what we are or for who we are. God loves us because of who He is. God is love. Ang Ginoo gugma. Ug ang iyang tungod kay ang iyang kinaiyahan, gugma man. Tanan nga iyang pagabuhaton, puno sa gugma. Ang iyang pagtabang kang Israel, tungod sa gugma. Ang iyang pagpasaylo kang Israel, tungod sa gugma. Ang iyang pagsilot o paglisod-lisod sa Israel, dito sa disyerto, tungod sa iyang gugma. Kanato nga mga katawhan sa Dios, ilabi na sa mga ginikanan, usahay ang atong disiplina tungod sa kasuko, dili tungod sa gugma. Makahinumdum ako sa akong nanay sa una, sa buhi pa siya. Kabalumi nga ang iyang disiplina tungod sa gugma. Tungod kay kung mukuha na siya na among mga
dili maayo nga mga himo, isip mga nagtubo nga mga bata. Among nanay sa una mo kuha na siya og 3 ka tikog sa silhig. Ang 3 ka tikog sa silhig masakit na kaysa tibuok silhig. Ug muna niya ang ibunal sa amo sa una, no? Pero among mamatigdan nga kanang mohilak nami kay iyang bunalan aron kami madisiplina, si nanay mohilak usab. Mao nga wala kami gihambin nga kaligot-got kang nanay. Because we knew that the pain we suffered because of discipline was the pain she suffered in her heart. Ingon niini ang Ginoo, tanan nagsumikad sa iyang gugma. Mao nga dili kita matingala nga sa atong ebanghelyo, sambingay nga nadungog nato sa atong ebanghelyo, bahin sa trigo o sa presensya sa sagbot. Nag-ingon ang mga tinun-an, ato na lang ibton ang mga sagbot kay makaapekto kini sa pagtubo sa mga trigo, sa maayo nga tanom. Pero ang Ginoo nag-ingon, gikan sa iyang mahigugmaon nga kasing-kasing, ayaw pag-ibta ang mga sagbot. Tuguti siya nga motubo uban sa mga trigo. Kay adunay panahon sa pag-ani o kini nga panahon maglain sa mga trigo gikan sa mga sagbot. Ayaw paghilabti ang mga sagbot tungod kay basin sa inyong pag-ibot sa mga sagbot, maapektuhan ang mga trigo o ang mga maayong tanom. Sa atong kinabuhi, isip, mga tao, personal, o diha sa atong pamilya, o diha sa atong katilingban. Usahay maghuna-huna kita nga kadtong mga sagbot sa atong pamilya, kadtong mga sagbot sulod sa atong pagkatao, kadtong mga tao nga isip nato nga sagbot sa katilingban, mga tao nga adunay dili maayo nga taras, mas maayo na lang kini sila bishop, father, mas maayo na lang kini pangibton, kay naghatag lamang og mga kasakit sa miyembro sa pamilya, nagpakaulaw sa pamilya, naghatag og kagubot sa atong katilingban. Mao nga kining mga drug addicts, mga drug dependents, mas maayo na lang atong himuon ang extrajudicial killings. Kung mapakyas ang imong anak, mas maayo ipalayas kay nagpakaulaw. Ang gihuna-una sa mga apostoles ni adtong higayuna uban kang Hesus, usahay apot ato pod nga gihuna-huna ug atong gibati. Apan ang Ginoo puno sa gugma ug sa pagkatinuod, kitang tanan nakaabot ni ining estado sa atong kinabuhi karon, tungod kay wala kita pangibta sa Ginoo o sa mga tao nga nagmahal ka nato, taliwala sa atong mga kakulangon o mga kapakyasan. We are a people of so many chances. Sa una, di man unta ta makapasar sa atong mga klase, pero dunay atong mga magtutudlo nga pinaagi sa ilang gugma,
extended their time to teach us, to tutor us. Ug pagsabot ka nato, kita, dili unta kita makaabot ni maong estado sa atong kinabuhi kung ang atong mga ginikanan sa una, human sa atong mga kapakyasan, wala na kita pa-eskwelaha, wala na kita tagai, ug laing kahigayunan ug panahon. Kami mga pari, doon na pud kami mga kasaysayan sa among mga kakulangon. Tingali ang uban kanamo, palakmo na sa seminaryo, tungod kay dili maayo ang among performance. Og tingali, uban kanamo dinhi sama sa kasinatian sa uban. Gitambagan na lang nga mauli, kay wala makabayan sa tuition. Pero tungod kay gisabot kami niadto mga pari nga puno sa gugma sa Ginoo, kaluoy sa Ginoo, makalimtan ratanan, ug nagpadayon kami nga mga pari nga nag-alagad sa katawhan sa Dios. Ang parokya sa Barobo dili makalahutay niining ika-50 niya katuig nga kasumaran sa iyang pagkaparokya kung wala siya pasaylua, kaluyi sa Ginoo. Mao nga nindot kaayo ang gihimo kaganina. Dunay pilgrims with saints. Pilgrimage with saints. Usahay atong huna-hunaon, walking with the saints. Naglakaw kita uban sa mga santos. Apan sa pagkatinuod, ang mga santos maoy naglakaw uban kanato. Ug ang mga santos mao kini sila ang mga buhing timaan sa gugma sa Ginoo nga mapasayloon sa iyang katawhan. Mao nga si San Agustin nagkanayon. Every saint has a past. Every sinner has a future. Matag santos, aduna siya'y kagahapon, aduna siya'y kakulangon. Apan tungod sa grasya, kaluoy ug gugma sa Dios, ang makasasala adunay kaugmaon, adunay paglaom. Mao nga nindot kaayo ang atong kasaulugan karon, tungod kay nagpahinumdom ang atong Golden Jubilee celebration of a God who made a covenant with His people, of a God who forgives because He loved us. Mao nga magpasalamat kita sa Ginoo niining grasya sa Jubileo. Kitang tanan nakasinati sa kaluoy sa Ginoo. Ug si Maria, ang atong mahal nga patrona, mao ang giagian ni ining maong kaluoy sa Ginoo. Ang iyang pag-oo, pagpadayon sa kasabutan, tali sa Dios ug sa iyang katawhan. Ug kita usab gidapit, pinaagi sa atong pag-oo sa Ginoo. Mahimo kitang sama kang Maria, ang inahan sa kaluoy, diin magdagayday ang pasaylo o ang gugma sa Dios kanato. Amen. My dear brothers and sisters, I'm very happy for the feedback that I received from so many people that our webpage is really helping people to be close to God through our social media platform. I would like to invite you to like, follow, share, and subscribe our social media accounts in Facebook, Instagram, YouTube, and TikTok, named
Tandag Diocese. Thank you very much, and God bless you.